Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Juicy. Ini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Juicy. Kasagaran sa mga bakba magpabadlong gyud, di gyud hinuon tanan. Kay kini akong bana, how di ka hambugiro. Punay presidente sa mga hambugiro, kini siya. Mao gini siya founder. Pero araw niya gyud masabtan nga akong sugilano no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagdapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan, Sabado tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, Diliw ako'y iyong iniwan. oh, kay bilis ang iyong pagdating, pagalis mo'y sadyang kay bilis din, natulog ako, ikaw ang kapiling, ngunit wala ka lang ako'y gumising. O kasakit na paksit na panit, ikumot kining ako ang... Oo na siya. Ngano de ka, uy, apil-apil man ka, uy. Ay sos, noon some taon ka eh. Mao siya akong asawa guys, kita mo ni guys. Ay lagi blaka di ha. Psag din lang action na da. Nakadungog mo ni guys ha, nindot kay tingo guys, di ba? Wa ganito maninood, labi naghag maninood pa di ako asawa guys. Awa, ako na sa kikabuangan ani Mga niya. kakigol, tanaw. Hala, tutul. Ore mga kakigol, tanaw. Adra mga kakigol, gwapa kay asawa mga kakigol sa. Mao ni siya. Mao kini ang yang tingog mga kakigol kuhaan tan siya kanang komersyal. Katong musyagin og Merto! Imong parcel niya buta! Di ay, Merto. Ang payon tayo nung kagbukong ko na. Hawak ko na nabi ka, magpraktis ko kanta. O, day! Noon samantaon kayo, masuko man ka, build up naman ka. Gwapa sa katinuod. Moro kay si Lian Mariano, ay, gwapa kayo. Say build up, say pagtuloy na ko, building. Ay, pero mga noon sabi taon kayo, high blood magkay ka? High blood magkay ka ron, ha? Kau yung ahos, ha? Kaya nga no, nagtuo kang mahadlo ko mukha og ahos. Bisag ikaw pa kong kitkiton, okay kayo. High blood magkay ka. Ano na rin, moro gutom ko na. Ikaw ha, may kaya akong buot ganina, pero imo jud gibulabog. Imo jud gibadshot, oy, hanggawa kang dako. Sama tayo vlog ako na unsa mo kasi. Mura parang ibo ka may vlog. Vlog. Vlog bitaw na. Kapoy, namang mertuha ka. Nag-record na yun, trawa. Okay guys, nakita nyo ang asawa guys. Unta ka buutan guys ha. Amo ni guys. Oh ha. Balitag na ako pero buutan kini ya. Agay guys, di pa ko takot kaldero guys. Kita ko siya. Mo ni ang asawa guys. Thank you for watching. Kita ni de. Pahawa ako da mertabi, pahawa gibisit ko ni murong adlaw, pahawa bi pahawa. Dai. Pahawa diha ba? Ida. Hello guys, sakit ka ko guys. Ay gusto ko kaldero guys. May Pedro guys. 16 anyos may guys. Pausap ka merto? Awa guys. Thank you for watching. Ano pre, bugnaw tayo pre, bida. May din kay lugar wa niya, di kay limuot. Ninta pito ng pistuha, pre. Nay, buk na wag murag ituyot niya lang ni muda. Natural ako pa. Ako bitang butang nga din og kanang bijukihan pre. Nindot kay diri. Samtang inom-inom ta, pwede sa tabag kanta-kanta, o di ba? Butang nga ito bilyaran din, di ba? Para ganahan ka magkanta-kanta, mura mag sila si Randy Taya, sila si Lloyd, mag-inom-inom, mag-bilyard-bilyard, sila si Ariel Mangkaw, tagis Iking Binding and Rope Installation, o sila si Pari Joel, ang manager sa Bien Aqua. Inom pa magyapo gamay sa Pari Joel. Mag-repealing ako dito, pre. Ha? Mag-refill ako dito lang. Battling na sila, battling. Mag-refill ko ba sa kung kuhan. Para di kayo boring mag-inom, di ba? Ha? Pao ba, pre? Believe ba gano'n mo, pre? Ay. Ang plano ko nung tanak ko ani dapita pre, butangan ko ni swimming pool. Pero wa pa kabuot akong kwarta taon mao nga. Basta na lang akong ibutang dire, dawa. Oh. Pero wa pa taon makabot ang akong gi-order nga bathtub taon kay hotdan ko no sila taon og kanang bathtub taon nga gikas gawas, ha? Mao nga look pre. Plagara lang sa. At ang naglugi ako plagara. Mura kag bao. Mura kag bawikan. Yawa ko. Lagi. Turo sa imo na to pre ha? Unsa sa gusto nimo? Ha? Amo kay meter wine din na. Na meter 50. Na iya trawa. Oh. Kano, pre? Na stitch wide nga bino. Na po yung red wine. O saman? Kuhan. Gano'n kuhan na, pre. Red wine. Way problema. Dahil Jose. Ipagawa na niya ka na tanang red wine na to, day.
Da Jose? Oh, asa man? Ridwain ba? Unsa ba ka? Sige ka padudlay diha. Unsa man ka? Guwapa na makadaan. imong mata. Oh, nahurot tayo Ridwain. Nahurot man, pre. Ka na street side lang na to, day. Labayon dati ka, okay ka? Wala di ay, pre. Wala, gilabay na din tao niya. Probida ay. Wala tayo menu ni pre. Bisa kung saan lang, pre. May inom ako. Inom mga tag-clorox. Ay, sinong Clorox? Mga kay-Clorox. Bungot sa ito. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw ba maglagot ka ni karon nimong mertuha ka? Anang naong nimo nga murag uhong, pataka laglugsot? Awa niya, balhin gyud na si imong lubot. Nga nga ko lubot ay asan naman eh. Aw, mabalhin na si imong naong. Ang kana, corrected score. Ay, change course imong mata. Ilaw diha. Oy, Jose, ikaw na lang sabot na ng bana ni mo, day. Unsaon man gud nga na tao, man gud na sa tinghuwaw. Unsay labot anang tinghuwaw? Ay, uga kay utok. Ang ako'y kalagutan anang tawhanan ay kay grabe kay kahambugiro gud. Ay, pasagdi na lang na. Kutob ra ba na sa siya sambog? Unya, may di na nay nga magsige siya panghambog. Ay, pasagdi na lang na siya. Iya man pud na. Di mahimo nga pasagdan lang nako nay. Uy, asawa gud ko nay. Ako'y mauwaw ana, uy. O kulatahag dili patuon nimo. Nay. Nakonsumisyon na jud ko niya akong bana kay how nagiti ka hambugiro ba niya wala ba ko ikabuga hangtod nga nakakita siya away. Pre, tutian ta nga, bra. Tangaan ka usap-usap yung tosted bread nga gidaba bina. Ha? Tutian na! Wag yung iko'y ginaganang away, pre. Tutian ta ka na. Hilom na mirto ay way taong gidaganan, way taong gidaganan. Wag taong gidaganan ko. Dagan mo gani ka nakakita kang nagdoong ang turko. Lahi, tingog na, lahi ng turko. Ay, guting turko, lahi ng turko. Pre. Nyaman. Kupare mo ito, pre, no? Ano, pre, no? Kuntihan ka, pre. 5 na kakumpare na ako nga akong giihaw, pre. Oo, kong gamay. Pila man ng 5? Pila? Kaunima 5? ka karong taon, pre. Ay, gabi na. Lain, ganun. Mga pasumbingay. Batian. Wa ko magpasumingay, pre, kaya di ko kamauan, ha? Ako, pre, sultihan talang ka. Di ko kumawang sumbingay. Wanat kong bukablaryo. So ba day? Popularyo, mangani ka bisag comics. Tingo, di mo ko kalbi asawa. Bida. Day, wa ko'y banang hambugiro but-buton mirto. Mare, ato lang ko, Maria, kaya di na kumutubay na yung bana, Maria, kaya basig, may naikal mo na. Ay, lakaw na lang, pre. Pasensya na kayo niya akong banang may buot, pre. Imbargot. Kaya ba yung bana de? Ikaw, Nanong yung murag tuwa lang kalaban hinunan na wa ko mulaban oy paraw. Wa ko mulaban niya. Ako lang ipalayo nimo kay ikaw may hanggaw kay utok. Murag ikaw gyud mangita gubot. Kining, sige lang, pre, Marito. Pasensyahan talaga, ano na, ha? Di pa tunod ni mo asaway. Agbarang mulupan ng kumo na ko, mutugpa si mong butihon na Ha? Butihon? Akong naong butihon. Tutihan talaga, pre, ha? Kaya akong naong hangyo na ni palitog 1 million. Pero akong sugot. Bugiro yan mo. Wa ko nga, tinuon nga ako. O ako sa'yo mo palitan ng naunga, ha? Ipahabwa ko na lang ng naunga sa mong, ipahagwa ko na lang. Ito'y naman. Hagwa, itoy. So na mo anak baby hilo mo sa baan ninyo ay puol kay mong paminawon. Kanang mga sulti ninyo pulos lagi mga bot-bot hilo mo. Ay, di mo ko parehas na mo ba na mari, nga pulos lang bot-bot. Butbot niya. So, may gusto mo? Bitaw sa'yo, gusto niyo. Gusto ka magtakos ta? Dukol mo tang takos. Unsay tagtong buglas, ha? Usaman. Usaman yung gusto mo, ha? Usaman, ha? Ikaw. Ugma. Mag-final ta. Ha? Basta kung sa meta mo, way kaya, ha? Ay, sos, wanas bukalbularyo na kong kiya-kiya, be, okay? Ha? Magpirmahay tag kasabutan, ha? Ato i-record, kaniyot. No, saan mo naman yung cellphone? Ako i-record nga, naanay kasabutan, aron way mo atras sa tuang kasabutan. Ako matras, yawan sa nun. Kaniyot, ha? Hello, mga kakigol! Mao ni mga kakigol, tunurin nyo diya. Ni Ambrose gawas kasada mga kakigol, ha? Tanawan nyo mga kakigol. Og di ami pagahimoon kasabutan, uban ng tao nga, way kwita. Uy, kwintas matay mo? Kini siya mga kakigol, mao ni siya. Bida, nanghagit ako nga takos ko nabi. Purbida, no? Nagtuon siya musibog, oh. Wapay tao nga gisibugan o nagpakurog sa kong tuhod, mga kakigol. Wapay tao nga nakapaktras ako bisang usal ang kadangaw. Sige, ugma. Okay. Pay natin magtakos na. O, saksi mo mga kakigol, ha? Ugma, ha? Kadungag mo yun mo, ha? Ugma yun. At tangi ko ninyo, mag-live ni sa mo ang takos-takos mga kakigol, ha? Maula na ito, mga kakigol. Thank you for watching. Ay, pagbuwag-buwag na mo be. Para magmalinaw niya akong una-una. Samo kay mundo ha. Pagbuwag-buwag mo. Ay. Day, piyawan ako. Dire, magistorya ta. Dire.
Sa mistoryahan tao na to eh. Siguro ka nga makitakos jud katong paribinot, ha? Ano di good taon, bida. Wa ka mahadlok sa kadakog lawas ato. Ano nga siya kadlukan, ha? Takos mi. Ang problema nga, wa pa may bawo sa takso mo. Unsa wa ka mahibaw ba? Wa ko may bawo sa takso mo, ugma, ha? Basta magtakos mi. Magtakos mi, ha? Ha? Agoy! Doy, bida, sakit. Ang Manggod ginana, ka eh. manggod, uy. Lord, Huwag bagay. kayo ba kung unsay takos, ha? Buti pasabot, mo takos, muskusok, magtakos mo, magsangka mo. Ha? Di magtakos sudan? Hello, Damerto, oy. Gada ko lang bagtak ni mo. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka, ni tando ra ba ka? Ugma mag-abot mo adto mos baskitan aron adto dito himuon ang inyong panagtakos. Day, hakbenin. Tuom ko magtakos taon, may sudan o bugas para inabang taos linuga taon. Hilom niya ay. Pangandami gid na ha. Kay imo ra bang gihagit si Binot, ikaw ginaghagit, bantay jud ka ato. Ha? Day. Lima ra ba ka buk giihaw na adto, ikaunom ka. Nginalas pribinot na beka. Di lang kumutunga kay hilantan ko ugma. Unya di ka mo tunga sa inyong sabot ugma, ha? Siya gyapoy mo anhi dinhi kay magikatubang manggihapon to nimo, mo anhi manggihapon to. Unsahon man ako ani day? Ato ba nga siya ugma og ipakita imong pagkalalaki, dili kay pulos ka lang bot-bot. Day, juicy fruit. Nakita na ko ang katalawan sa kumpana, kuto bragi di siya bot-bot. Maong ako gyud siya gipasagdan. Unya pagkaugma na. Day, nenok to, nenok to. Hala ka, si Paribinot na ron. Bida, day, nayan, bawat ako malibo, saan man ako? Ato ba nga na? Ito, nagtakigan ko. Mao na diha, gahalal ka lang sigpang hambog, isog ka pa kaayo. Ato ba nga to? Dali, bangon diha. Kinsi, Nang, nasino? Ako! Manaman, ha? Sa'yo problema? Noy, patuon ko na kartos baskita, Noy. Naguhat si Noy binot. Binot ni mo rito para sa iyong panagtakos. Ha? Bahag, gipani ko niya, Noy. Ipasusi ka o talaw ba kuno ka sa inyong sabot? Ha? Bida ako matalaw? Matalaw ko, porbida! Love in my never! Patuon ako no ka kay ganyan siyang guwat ni mo. Kung di ko na kamuhat to, yan pagsabutan, Noy, mitalaw ko no ka. Oh, O gani ko na magsugod ang iyong atraso, Noy. O sa makahigayo lang niya kuno ninyo. O sa makauna lang kuno ninyo, Noy. ano? mao ni akong problema ron kay tungod sa hambog ini akong bana nakakita na hinog atraso ug nahadlok ko nga basig unsay mahitabo ini akong bana. Ako papangayoon na lang untag pasaylo di man sad siya kinsa man kuno tong iyang kaaway nga pangayuan niya pasaylo. Ay, unsaon ko ni akong bana? Oy, unsa akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Juicy. Ang sender na to karong adlaw. Ang singer na si Juicy ate pas. Juicy. Problema ng hambog kaning bana. Bugiro kayo yung bana ate pas. Talawan ra ba kayo? Luoy kayo ate pares kay ang bana taon. Hagdadog ka na magtakos ta. Dito siya takos nga, takos og bugas nya, takos og sudan unsa pa na diha kay panghatag ko sa panabang aw hinabang dito sa bugo nya lain mo di ay takos mo na nga patay. Bagay man. Mao na yung problema ron nya gahuwa ra ba dito sa basketan saon niya may pay para nako dong Berto istoryahin na na imong amigos Berto or katong isog kayo katong kalima nakapatay. Sige lang naglain inya lang kanang nila mahinumdum ba. Kanang di namin umdom tagay lang kanang piso per ring ba di ba mao na yun nindot kayo di ba Ilan dito lang. si Loloy Merto may nga na duham na nga na Loloy Merto Kanto boy. Muro magdigong kanto boy. Ba mo sabay ato ang mayaw-yaw diha bambe. Ato ding yayawan si yaw-yawan tres Merto bi. Yaw-yawi. Yaw-yawi bang Kay kay. naminaw bas ider na to hindi na taon sa dapat sa imol. Dai der. Ider. Sige. Si Tony Natan si paminaw. Si Ah. Ider. Eder. O si Kapitan Liklik diha sa Santo Rosario kung basta ka diha Kapitan Liklik. Hindi lang man ni sa iskarda nagtapis karsada naninda pod. Okay. Bam.
kasi namin, Berto, si Juicy mo Si asinder niya, si Merto mo ay ato ang kuan. Si Vito may nagpabadlong. Tambaganan, kay badungon kayo, ano, bugoy, maldito, na was lugar ba? Gelar ka? ang kanang iyang ulti ba, ingon siya nga, kung sa itong abig magtakos o, Ugsutan. Sudan og bugas. Kay yata ginabang slinog. nga nung magtakos, gikan man sila nag-away, Lagi mo. ispotik sudan. Lagi mo. Iyan ko itong kuan. Alibay. Iyan ko itong alibay. Kaya kung ari ko ka diri sa panultihon, panultihon 22, versikulo 12. Kana. Dingon man diri nga, dili panultihon, pinaggipadayag, Revelation. Revelation. Revelation 22, verse 12. Okay? Okay. Unsay pong diri? Sabar. Dili ni 12, yes. Kana na ang ug imo nang basihan dito, gingon dito nga mobalik ako ningon ang Ginoo ha. Balik ako. Gipadayag 22 verse 12. Ningon ang Ginoo, mobalik ako nga magdala og ganti alang sa tagsatag sa sumala sa iyang binuhatan. Karon ang iyang mga binuhatan, ang iyang mga sinultian, ang iyang mga lihok, ang iyang mga aksyon, murag way unod, puro binuang. Mingon siya, magtakos o kayuda nga, human, gikam sila nag-away, naging sila, histot nga ni pinakbuk yung ihaw, histot nga sila magtakos. Sa may hinubog, hubugan ng sulti. Hinambog niya. Wait, klaro, ayaw naman yung anak, kay usahay na ba kung magstorya ta, magsabot mo, labi ubos ka sa gahom sa ilimnon nga magkahubog, way unod. Way unod yun. Kaya kanabitong Way unod, isumsum sa nila. kanabitong naikihaw sa hay, abot tumingon, dili naman kuno na dabatos kortilan, mingon ka nga, hubog man ko adto, ako kabalo sa ko, nakainom ko adto. Di kuno na dabaton. Ba? Oo. Makulit na. Mabitaw nga, sa una kuno ka ng naay manguyab, mingon ng babae nga, mura man to siya nakainumin, maho mang bino, di ito pininuunang iya, ha? Oo. Ako di ay, di mo komentar din sa kong boyfriend, basta makainom. Gusto na ako, na-Diyos yung hunahuna iyang gibuhat. Oo. Nagisusi Ano na? Kayo yung na napresa niya nga, pag tinarong na lang niya, ma'am, ikaw may sinder, babae, ma'am Josie, ikaw may kuhan sinder, ikaw may nagpadaan ni, tulira, agak ka na yung banaw sa hay, kay, O sa tuliro ba? kuhan ba, agak ko ba sa hay, kay, usapan sad, magsigi sa lagi nga na, magsiginom, way mahimo, usa may trabaho na niya, kaso oras. Kaso oras. Ha? Kaso oras. Kontraktor? Kay way mahimo. Ang ilang pa nag-istorya, ang ilang pa nag-ipananong mong saging, mamuso pa rin pila katuig. Labi na kang, bantihan na ba namang tanong mong saging? Kita gani kang saging gulat nga. Tanaw niya yung udlot nagtapok. Kita mo ng saging ang udlot nagtapok. Murag nagkungpong ang udlot. Na ako na yung na puyo ba? Dili, uy. Naay ilaw man na dunay nagpuyo nga batol. Kailan magbatol? Kanang diwindi? Kanang nga dagko ba? Kanang nga diwindi. Ilas yung gamot. Kinanglan ka ng punuan, dauban na siya. Sa inyo ha ba? May diwindi dito ba? Ha? Diwindi? Balot hindi basta dako. Kalira na ha, misis. Kaya aron inon tadilin siya masugamak nga wasa makita og kaway magwipos. Way ayo nilang gibuhat. Kanang istorya ba nga dinagkong tao. Uy, upaw mo ni Kapidro. Dinago ba? Dinago. Pay na ibo sa niyo mo ya 16 anyos. Salamat mo na natin talaman. Good ako ang puzzle, Tihon.